Yo, Lissue Records. Gislav Productions. Music with a heartbeat. Mutuon ako karon na walay forever. Ang mga saad niya tanan kay gisurrender. Ibiyaan ko sa ako ang gihigugma tungod ra sa gamay namong problema. Sinugdanan kami nagkaila kaysa among barangay na aman tuyigda. Dito nagsugod ang tanan kay kuno siya sa ako anay nabatian. Nilabay ang duha ka bulan hangtod sa kaming duha nagka-developan. Nisugot na ko nga iyang panguyaban kay siya naman ang gipangita sa akong dughan. Mutuon ako karon na walay forever. Ang mga saad niya tanan kay gisurrender. Ibiyaan ko sa ako ang gihigugma tungod ra sa gamay namong problema. Niabot ang panahon nga nagkakami, mautong ang tawagan namo kay Hani. Grabe, di masulti akong kalipay, kay abi na ko sa iya dili ko magmahay. Ang mga saad niya sa akuan nawala, ratanan nga murag bula. Di ba sakit huna-hunaon nga wala siya'y natuman sa iyang giingon. Wala niya gipaglaban ang among pag-uban sa utso ka bulan. Iya rang kisayangan sa gamay ra na mga problema sayon ra sa iya ang pagbiya sa ako. Maunang ang forever wala na nakaron kay maoy akong nakita sa among relasyon. Imbis naghandom ko nga siya na pero mali ko nga nito upos iyang istorya. Mutuon ako karon na walay forever. Ang mga saad niya tanan kay gisurrender. Ibiyaan ko sa ako ang gihigugma tungod ra sa gamay namong problema. Mutuon ako karon na walay forever. Ang mga saad niya tanan kay gisurrender. Ibiyaan ko sa ako Music ang with a heartbeat. gihigugma Please subscribe and share with your friends to get the gamay latest namong updates on YouTube. problema. Hani, dagang salamat sa tanan sa mga panahon na kita ang uban. Unta, magmalipayo nakakaron sa imong gihimo nga desisyon. Dili ko magdumot sa atong mga kaagi o kinangan niabot ka sa akong kinabuhi. Diri na lang siguro taman. Salamat sa kasakit nga gihatag sa akong dughan. Salamat.